ay. Pasayro mo, sakay mo? Sakay ni, may pasayro? Nara. Wala dia. Diri ba nara sa likod. Matay ni haba na. Ate tagda pina ni ron. Sakay mo dong. Sagad ra man kanara man diri ay sa. Buta ba ni driver na to ha? Ano man? Matumba tayo ni. Nara diri ba oh? Ano? Kaya ra. Sakay dong. Sakay. Ano siya? Dali. Sakay mo. Buta ba ni? Drive. Pila na ka buok? Duha ka buok, babae lalaki. Sige sakay mo dan. Lang wari man tong driver. Sabak sa isa kay basig mo ba lang sa kwan. Sabak daw ka. Isi, sabak sa isa. Eh basig mo ba lang sa Atras kwan naman. ba? Ali dai. Dikas ba? Dikas. Sinsa na mo kay di jud kita atong kwan driver. Tradong drive niya ha. Mo ibalhin. Ako na ba yung Sige. Yan ang manubilaw, Ibalhin lang nato niya og. Di ka matumba ini? Di ka matumba. Di matumba? Naman ko tigkwan ni sundan na mo kan ni. Pagkakita ra na. Ako. Wala problema basta gaidan lang ko. Naman ko'y konduktor. Sige. Sige, panda ra motor. Iya. Dia kaki. Sige, targo. Sige. Sige. Oh, liko kamay, liko ba? Liko ba? Liko. Kamay lang. Asa naman itong mga motor diri uy? Nalit na ko ba? Unsa na orasa oh? Inoo, asa naman to uy? Hinihinay dyan ko baktas ron ba? Og wala to. Wala to yung motor mga agi. Unsa na ba orasa? Hapon na ba ya oh? Asa mga motor uy? Pinsan na kayo, di kita atong driver. Nya, mabot ka nagdali sa tong gyatuan, nalit na paya ko. Ayun ka dire. Oh, ganihan lain ko. ka driver, mora kamiran duha. Nagyod. Dai, ayaw ka suko. Dai, ngano masuko man ka nga. Pinara ko din. Good. Ay, asa? Ay, kasuko dai ba kay namasahiro. Dili dia ba nara dra o dia. Kana kuno nga kana. Ay, oh. Ay, kasuko dai. Oh. Musakay ka? Musakay. Sakay. Naman, maabot ka taron, nagdali na biya ko. Unsa na sa stress na oh? Sakay na dali. Basta na akong konduktor mo abot gid. Sakay na rin sana din. Sige. Oh, sige. Isibog dong. Tibog kamay video. Dali tibog kamay. Sige na dai, sakay na dai. Sakay na. Isakay na ba? Ha? Isakay na. Pandarang motor be. Okay, straight na yung hangya, straight lang. Straight lang. Oh. Wala to wala, likos to wala. Likos to. Likos to. Okay, straight up. No. Okay ka? Asa na kayo ha kaya atong driver ba? Kayo. Asa ka na pala dong? Bago naman pasayro na to. Wala na diha. Kapag sa tayo basta ng motor.
Asa ka ni? May pasahero, hunong ka. Pasahero. Asa ka, dam? Ha? Asa ka? Dira sa unahan. Unahan ka? Puno naman kayo mo. Wala, kulang pang isa. Darga ta. Dako ni gamay-gamay. Ha? Gamay. Asay, labay ka pa daw ko, be. Dili Asa siya? na dili. Adol sa didam kay hikap na siya. Labay ka pa daw ko. Gamay-gamay. Dito ka sa luyo man, be, kay para di ko maglisod. Kisay, Wala na, di na kakita. Ako ray ko nang. kinsay dako nila sa kong gisabak. Dako ang gisabak nimo. Ha? Dako ang gisabak nimo. Balhin ni sa luyo man, be. Kay para di kay ko maglisod. Maglisod mo ko sa kuan. Sige, ma'am, mali, ma'am. Didyo, dito Dang, na lang pagulita, ka sa dang, tubangan. Dito ako. Kani kay murag gamay-gamay gid siya, oh. Mura na siya masakyan sa likod daw, boss. Ha? Wala yung masakyan sa likod. Tama, day. Kinaya lang, boss. Kimol full pack na kayo taba. Tama na ni. Oh, tama na. Isbog lang inyo dire gamay ha. Sibog gamay din. Ikaw. Oo. Nahinay lang ha. Sige na, boss. Oh, likod na. Wala, likod. Wala. Nako. Sama ni oy. Lubong dito gamay. Isa kayo kay tanawan ko na atong dalan o kating bati. Driver ba? Kita. Tanawan na dalan di ako sige. Sama nalan dia. Basa ka bagdo ta mana naman diri. Mana dia? Oh, boleh be. Okay. Tulak ka diyo.